Katapusang adlaw karon sa pagpanghatag sa Special Mission Program sa Mandaue City. Padayong gidagsa sa mga tao. Samtang ang uban nga mga makadawat sa hinabang mihimo og diskarte aron makakwarta karong panahona. Ang report ni Nico Sirino. Midagsa ang mga tao sa compound sa CICC alang sa distribution sa SAP sa mga beneficiaries sa Barangay Tipolo nga halos gilibutan na ang gate sa compound. Hinuon, mituman sila sa social distancing. Sinoy Arnold, usa ka construction worker, migamit sa kahigayunan aron nga makakwarta gamay kay nahunong ang iyang trabaho karon. Gisuroy niya ang mga baligya nga gloves, tag 10 pesos ang pares, isip paniguro paglikay sa virus. Maligyan na lang, sir. Oo. Dagan sa namalit, sir. Dagan, sir. Oo. Nga baka palit ang tawag sa kilong bugas. Apan si Riza, may dala nga mga gloves nga iyang gihatag sa mga mangayo. Hinatag rasab kini sa tag-iya sa usa ka kan-anan nga nanira kay apektado sa ECQ. Sa amon sa ning silingan, gatag sa nila. Oo. Nya, wala man sad sila kapalit kay wala sila kabaw. Mamara, amo na naihatag. Kay para napod sila ilahaba. Subay sa kamanduan sa DILG, karon ang katapusan nga adlaw sa pag-apod-apod sa SAP. Ang mga beneficiary sa 7 ka mga barangay ang nakadawat. Si Mayor Jonas Cortez, aminado, daghang mireklamo, apan subli siya nga mipasabot nga dili gyud tanan sa dakbayan ang mahatagan niini. Hinaot pa nga makasabot atong mga kaigsunan nga dili ni tanan. In fact, we were expecting 116,000 households. Out of the 80, nanaog ta sa mga 55, no? Dons? Unya, sa 55 karon, mga 37,000 ang kuan, ang mahatagan. Uban ni June Solon, Nico Sireno, Balitang Bisdak.